Hello guys, good morning, good morning. Gikan ta nag-hike guys. Nata sa sitio Kalubihan guys. Ako ipakita ninyo guys unsa na kanindot ang sitio Kalubihan. Bibo na kayo guys, no? Daghan na kayo mga tindahan ba. Ang oras guys alas 5:30. Daghan na kayo diri mga sari-sari store guys. Kasi klase lang. Katong taga Kalubihan nga ng lakaw wa pa kauli. Nindot na kayo yung lugar oh. Oh. Bibo na kayo. Nag-video tagamay guys kay mana probinsya guys. Nay baka daplindan. Nay mga langgam sa wire. Nindot kayang panahon guys. Mana mga bagorong toko dire guys oh. Katong taga Kalubihan nga wa pa kauli dire. Nindot na kayo yung lugar oh. Bibo. Sinsya na guys, lakas kaya to ang kamera. Oh, dako kay tindahan dire guys oh. Sa una ni basak ni. Nay gasolinahan. Gasolinahan guys, Kalubihan ni guys. Gasolinahan. Oh. Dire guys, mo ni basak sa una guys. Mo ni basak sa una. Bibo na kayo dire. Ano guys, padung na nis poblasyon guys. Daghan gyapon kay mga black tindas guys oh. Kinabibuhan na kayo ni dire dapita. Dini oh, bakante oh. For sale ni guys. For sale ni oh. Kilits buntod. Sa una basak ni, wala basak ka. Ni oh, pwede ni bayan dire oh. Nindot na kayo ni lugar ah. May tindahan bago guys oh. Nindot na kayo lugar dire guys. Bibo na kayo. May bagong balay oh. Dusundanas. Na guys. Bibo na kayo dire. Mga balay-balay na ni dire. Guys oh. Sikit-sikit na ni mga balay dire guys. Napag yung mga yuta pambakante dire guys. O gusto mo, nagplano mo. Na mga yuta dire. Pangutana rin kuha nga ni guys. Makakita na mo dire. Na. Bibo na kayo ni dire napita. Ang sunod na ni guys. Kaliguanan nga bratuhon ra kayo. Ang pangmasa ba kayong pampresyong pangmasa ba? Palibot guys. Ay balay nga muman. Bibo na kayo ni dapita guys. Muagi taron guys sa labatyang nga katong kaliguanan bitaw guys. Ay bye guys oh, cute kayo. Gamay siya nga cute. Pati nabibuhan dari dapita. Sumpay-sumpay na ni mga bagong pantoko dari abot na ni Kalubihan. May bagong tindahan. Ano yung kaliguanan da guys, kara ang entrance na ato magian dito. Muna yung kaliguanan diri guys nga brato kayo. Kaya ra kay bab sa pila mo katao. Nya way pili guys. Bisa pang magdamog baon, magsugba mo sa inyong baton. Inyo na na. Guys oh. Shop oh, bago. Dire. Mo ni dire mga bago guys. Dire buntod. Amo ning entrance guys sa labatyang. Pwede mo na mo'y kaslon o bunyag.
Oh, meeting pwede mo ano. Muna entrance sa Labatyang. Diri. Para brato ra kay na di. Sa pag tibok adlaw mo na magsikisi. Ang lite guys na may tetayan dito ng sapa. Nasa diri guys. Oh. Buntod na guys. Buntod na. Onya. Oh, tetayan. Oh, tanaw na to guys. Nara tubig. Ako ni guys oh. Nasa diri oh. Naray. Sahan yun na. Buntod lamay kay guys oh. Buntod pagid atbang. Diri tagikan, dia tagikan anak. Ya muli na ta. Nato mga amigo eh. Mga amigo. Naman ni mga amigo nato. Huwag sila magsaba. Kailaman mi. Tulo nila kabok kapasay. Migo. Dali. Dali. Lakaw na tayo. Oh, diri guys oh. Gusto mo mga samurai, kutsilyo nga way puan, bisag i-target niyo bali-bali dot. Oh, ari mo ani. Oh. Ano kini guys, akong ipakita guys, gikan dito, ana. Bakante ni guys. Bakante ni, taas kayo ni. Mo ni giplanuhan guys. Nga himuon kuno pantalan. Kani diri. Mo ni nga wa gid hilabti. O taas kina oh. Buhatan yung nagpantalan diri. Kay layo kay tong layo man kay pantalan ni diri. Ang pantalan ani diri tubigon. Sakay biyahe pa kag mga tunga sa oras. Mo ni kani. Oh, di ba? Mo ni himo pantalan. Plano na. Apit na ta maabot guys. Apit na ta maabot sa atong yutang na tawhan guys. Mo gyapon sit up diri guys. Oh. Kapitol na ni. Mo gyapon. La Fiore. Mo gyapon. Oh, ilaka agaw na ko. Jerlito Rita. Mo gyapon ni diri. Gamay ra no sab diri. Siap. Natay siap. Kapilias Kapitol. Abot na ta guys. Gamay lag kuang guys, abot na ta. Gikan ta nag-hike guys ha, pasingot ba. Panagsar gud pod. Mao na ni ato guys. Mao na ni ato abot na ta. Mao na ito Kani padong hitapi ni. Dere mo ni ato. Mao na ni guys. Sagbayan na ni guys. Kana diha padong na merkado. Kani padong merkado. Narang ato dere. Mo ni ato dere. Mo ni ato guys. Buntod. Gitoyok na gani guys katong dugay-dugay na wa kauli dire. Tatanawan niyo ni kay dako-dako ra ko saban. Alegre na kayo. Bye bye.